Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi ay kanatong tanan. Welcome sa ato ang laing edisyon sa pagtuon ining ato nga program. Live ta mga higala. O sa gihapon. Kini inyong ubos sa salugoon sa Ginoo Brad Eugene Gapo, Defensor Katoliko. O karong gabi una, adunay nahitabo nga debate kagahapon sa hapon na may alas 5 sa hapon ang afirmatibo si Brad John Magparo ug ang negatibo niini si Brad Pererenian. O niya ang ilang tema mga higala pamatud-an nga ang mensahe ni sa krus ni Kristo gahom alang sa Katoliko sumala sa Biblia o referensya. Mauni ang ilahang tema, no? Diin ako ang nahimong moderator niini o kining ni ang ato ning tagaan og pagtagad mga higala, ato ning tagaan og komentaryo ron kay mao ni giingon sa mga panultihon sa uban nga ang baka kung magkalingaw balik-balik mahimo ng tinuod alang sa mga wala masayod, di ba? So mao ni karon ang ato sang gitimbaya sila ni Sister Bim Panyaflor Franco og si Brad Arman Cañete og sa tanan nga niya dinhi nga nag-follow og nag-watch aning ato ang live. Paki-subscribe na rin sa ating YouTube channel ha, Faith and Reason. Ngay karon ko nagkahuna-huna na pa man ita YouTube channel after aning nga live. Ato ning isave dito. Good evening bro, good evening pod. Okay. Ang nahitabo nga debate nila ni Jeffrey Renian, no? O ni Brad John Magparo nga pamatud-an kinhini ang mensahe sa cross ni Kristo gahom alang sa Katoliko sumala sa Biblia og referensya. Kon kabalo lang mamalansin ning mga Seventh-day Adventist, no? Hindi lang niingon bitong nadala ranis mga atik-atik suban. Dapat ang cross-examination mga higala nga matud pa sa diang cross-examination ni ining afirmatibo ngadtos negatibo nga human siya nihatag o pahayag ni aning pipila ka mga pangutana ni Rinian ato sa ning unahon ning iyang pangutana kay kining ni ang aron matagaan ato ning pagtagad kining ato wala ni grado ni atong antipara ha, ang gasuot ra ani na ay grado para lang ni siya proteksyon sa atong mata kung mag-live ta kay naka-kuanta sa Facebook. Okay. Anhita sa pangutana mga higala sa afirmatibo ngadtos negatibo. Gamatod pa niya unsa bay gidugmok ang krus o ang tumbaga kay giwali na ni Brad Jeffrey sa iyang stand nga gidugmok naman na sa Old Testament katong halas nga tumbaga. When we talk about halas nga tumbaga, katuning ni ang gipagama sa Dios Amahan nga ni asa kining ni ang mabasas numeros, no? Nga nagbagulbol ni mga tao kay walay
Das kamingawan ba? Umutong gi hamtangan sila sa Dios og silot, gipamaak sila sa mga bitin niya motong ang mga tao ni Hanyo ni Moises ingnan ng Ginoo sa may atong buhaton aning nga matay na atong mga kauban og motong ang Dios niingon nga maghimo kag bitin nga tumbaga sa kinsay mo tan-aw ni ana kutob sa mo tan-aw kung ining mapaakan maulian o motoy gibuhat daw ang guba ni Jeffrey rin yan giguba niya ang istan pero wala siya ay nahimong guba ha. Ako may nagmoderator adto, wala gid siya nahimong guba. Although, ang pangutanan ni Brad John Magparo ingon ini, unsa may gilitok, unsa may gidugmok, ang krus o ang tumbaga? Ang iyang tubag simple lang. Wala gidugmok og apil ang krus. Gani kay wala to paluapi nga nang wala man giapil og dugmok diha di ba nga naman kaha nga wala man gidugmok mo ni di abay mabasa nga maubitong ingon niya maubitong nagdebate ta kay dili mabasa dibatihan di ay ning dili mabasa. Oy, good eves ni Brother Jan Jonah ha, kamusta og good eves bro, watching from Victory Tubay, Agosan del Norte, si Bro Danilo G. Apolinario, problema ba ni taon siya? Gitabangan si aning United Philippine, United UCCP, sa may meaning, United Christian Church of the Philippines, mao ba siguro na no? Di na kuno kinahanglan ning relihiyon sa kaluwasan. Anyway, ingon ba niya mo, bitong ka debate ta ka dili mabasa so sa ato paday og dili mabasa debatehon gyud ay ni. Ang ano wala man na nila debateha si Mrs. White kay di man na mabasa diha sa Biblia. Unya sa dihang gipangutana siya nga muuyon ka ba aning sulat ni Apostol San Pablo sa unang Korinto 1:18 nga kining cross gahom sa Dios uyon ka supat matod pa niya uyon di wala na tayo debate mahitabo kaya nga naman uyon naman siya di ba wala na tayo debate mahitabo ani kung muuyon na ini uyon na gani di ba sa yun rin kaya nakuha ninyo ang punto o niya wala man day labot adtong pagdugmok ning tumbaga o wala man day nilabot sa gidugmok o ngano man ning giapil man gyud nila padugmok ning niya. It means to say nga dagko giday mo og pagdumot sa cross ni Kristo, di ba? Kay og wala may pagdumot di o sa mo may inyong dugmok-dumokon ana o niya pamatud-an nga ang mensahe sa krus ni Kristo gahom alang sa Katoliko sumalas Biblia. Bisag din lang ko na to ni apil ni referensya. Yan nilang Biblia. Napamatud-an ba ni? Klaro na pamatud-an. Klaro mang napamatud-an na. Gani, mga igsoon, ang Katoliko nga simbahan adunay kita ray nagbuhat anis tininuod nga panguros kana di ayon kuan Brad manguros man nang niang Pilipinista apil po dahil na Brad dili man na ilahat tinud-anay kay once gani nga maghimo taanang mga butanga o niya oy nahugno ang amo ang tulay bro o diha sa may luay sa buol luay buhol masiguro na nakita na ko tong videos og nakita pugos picture o condolence si adtong nangamatay hadul margo na to namatay foreigner amping-amping lagi da mo ni lagi mga igsoon pagisgot lang tag ginagmay anina kana bang ingon ana nga klases panghitabo ba kitang tao nagkabalutang mamatay ta aware da ana pero ang wala na to mahibaw kanang kanus ata mamatay unsang orasa unsa hinungdan sa atong kamatayon ug asa punta mamatay munay wala na to mahibaw sama pananglitan nahugno ng tulay diha sa Bohol
O nya, simbag ko lang ha, naapil. O kana bang mga nangamatay diha ba? O diha dahil sila namatay. Upat ang patay purin. Giluoy kaayo. O. Mauna, kay wala man kabalo sa atong kamantayon ug kanusa ug asa unsay hinungdan, mahulog ba kag naligsan tag ice cream, nahulog kag bungas limonsito, o inana ba na disgrasya sa tulay. So may nagkinahanglan andam tag kanunay mo atubang si Ginoo. No? Munang kada adlaw gyud magampo kita maghinulsol ug mahimo kada adlaw gyud kumpisal. Unta, pero ang balaod sa simbahan sa isa ka tuig ka sa okay naman. Okay, diba? Now, napamatud-an ba kita kung Katoliko, kita rin nagbuhat sa tininuod. Muna akong giingon ninyo, bisag buhat-buhat pa ning uban diha kanang mga Pilipinistan na naman na sila panguros. Di man po na sila tinuod yung gitukod ni Kristo. So wala gihapon ay bili. Pwede, magina mo na giingon ni Brother John Juna, bisag kung saog binuotan ninyo diha. Pag dili gid mo gitukod ni Kristo, nagpabilin ra gining kamatuoran nga pirated ra gid mo. Di ba? O pirated ra. Sod ko bro. Yan na lang na imo bro kay wa pang puntay hisgutan ron. Anyway, ngano ang Katoliko manguros man kita? Sa ubang sekta dili man wala man sila ani no. O ngano kita rin may naghimo ani? Gani, naipangutana magkaagig simbahan nga naman yung manguros man. Tungod kay gihimaya na to diha ang Santissima Trinidad nga naa nagkabutang diha sulod sa simbahan unsa man ang lawas ni Kristo. Naas tabernacle atong gihimaya. Kay diha sa pagpanguros, that is the short form of worshiping God and kining gitawag na to og praising God. Kanang pagkuan ba? Pagdaig na to sa Dios sa tulo. Mabito nang kung inig manguros ta ilitop na to ning sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngano man ning dihap man gid sa kuan brad agtang ning Amahan niya ag anak pod sa Diristiyan ang Espiritu Santo ana na mas dughan tungod kay sa rason aning pwede rin ba manguros ug wala? Nganong moingon matag sayop? Pwede lang atong mga wala na ikamot niya, wala ba? O pwede na ni allowed, pero kitang kompleto tuog yun kay ang tuo nagrepresentar na mga higala si Kristo nga kining ni ang naglingkod sa tuong bahin sa Dios Amahan. O kay si Kristo man ang atong gidala, batik guna ni Kristo di, natural, representahan sa natong Kristo. Mabitang manguros ta ana ang gamiton unta ang uban kay ana man depende na bro ana man gid na siya buot ipasabot kining ni duha ka nature sa ni Kristo aning Dios ug tao. Now si San Pablo na ingon siya sa Galacia kapitulo 7 naay pangutanag nanguros ba ning apostoles o nanguros o unsa may giingon ni San Pablo, Galacia, Kapitulo 6:17, King James nga Biblia atong basahon. Sukad karon ayaw na kong ipasamok ni bisan kinsang tao kay ginadala ko na sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. No. Timaan gani, sa manang timaan, di maunang sign of the cross. Kay unsa maning sign of the cross, diha ta gitubos sa kining ni ang atong mga kasalanan. Ang importante na para nato. Why is it? Tungod kini ana sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. What is Saint Paul said? Kung namalandong pala ni mga Adventista bitaw, buhi pala sila daan gisilutan o gilaglag na sila sa Dios. Tanawa ni. Kay sa mga nagalaglag ang kaasuyan sa cross maoy usa ka binuang. Apan alang ka nato nga ginaluwas kini mao ang gahom sa Dios. O tanawa ra ang maayong balita Biblia atong basahon para maklaro gyud. O unang Korinto 1:18.
Kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alam ni adtong wala maluwas apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Mao na nga magsigig supak-supak kabinuang para nila. Pag niining timaha mga igsoon na klaro sa Biblia. Gahom alam sa Katoliko. Wala mo'y labot kay dili mo Katoliko. O di ba? Wala mo'y labot anak kay gusto mo magkaapil anang gahoma magkatoliko na mo. Unya, dahil mga pahayag ni Brad Jeffrey Rinian, walay apostolis nagtudlo nga ang panguros ibutang sa ulo unya tiyan, unya sa tuo, unya sa wala. Kay ang Biblia, dili mo gani videos nga makita nato ang mga apostolis ba nga nanguros sila ila yung giana. Naaman gilarawan man ni San Pablo sukad karon ayaw na akong ipasamok bisan kinsa kay gidala ko na sa akong lawas ang mga marka sa timaan ni Hesus. Di ba mauna? Marka ni Kristo God kay gilitok mo nato gidala nato si Kristo diin siya namatay sa krus. Og si San Pablo nagpasigarbo. Nagpasigarbo ako sa krus ni Kristo. Mo nang ayaw mong kaulaw. Kitang Katoliko, ayaw kaulaw bisag daghang tao manguros anang public, like mga na restaurant, uban maulaw manguros. Ayaw ana, kay dili ang ikaulaw, kay pinaagi diha tagitubos ni Kristo. No? Anang akong hanyo ninyo kanang mga Katolikong ulawon, basta gali in public, nya labi na kanang na mga tapok-tapok mangaon. O nganong manguros man mangaon, Brad, kay gihimaya na to ang Santissima Trinidad nya maoy tag-iya ni anang grasya nga nias atong atubangan. Nganong manguros man mo agi lagig minteryo, Brad, kay ato gihapon gi panghinaot ang kining ni ang mga kalag sa mga namatay nga ni apas purgatorio. O ganong kinahanglan man manguros lagig mo agi og kanang ni ang naipatay. Ganong kinahanglan man manguros og moagig na iminatay kani tungod kay nang hinaot gihapon ta nga ang mga kining ni ang kuan ba pinaagi sa atong pagpanguros kaluy-an sila sa Dios ilang kalag og labi na diha kanang pamasin gihapon nato, no, nga tabangan sila sa Ginoo kaning ni ang ambulansya bitaw nga naay pasyente. Mao man ay rason diha. O kung asa ta dapit pwede manguros sulod simbahan. Inig mo agig simbahan. Panahon nga magampo nga nang manguros man. Si Kristo lagi, Brad, o man nanguros katungga ampo sa Getsemani. Ang siya may tinubdan ana. Magmaki gyud, bro. Sige lang, atol haning kalingawan doon. O niya pa, ang krus sangkap rana. Uy, dili na sangkap. Kay matod pa kuno, si Kristo man ang mangluluwas, dili man ang krus. Sa kining ni ang Roman Empire, ang krus usana ka simbolos makauulaw. Tunglo gid ka diha gibitay ka kay ang ibitay sa unas krus kanang mga kawatan, tulisan, mga kriminal, mao na ilansang sa unas sa krus. Og maobito ning giilan ng krus sa una, ingon si San Pablo nga tinunglo si bisan kinsa nga gibitay sa krus. Kanha bitong ni ang atong basahon ro ning Biblia. Sumibot ipasabot aning kaning Galacia ba? Galacia 3:13 mo ni gamiton sa mga dili ingon nato ano. Ato ro ning sulayan pagli. Gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan diha nga mahimo siyang tinunglo alang kanato kay nahisulat kini nga nagaingon matinunglo ang matag usa nga pagabitayon diha sa kahoy. Apil si Kristo anig tunglo kung mao. Sa unang panahon gitunglo ang tao. Bitaw ning kanang ni ang magkasala ka sa una, ilansang ka. Pero once nga ang cross na lambigit ni Kristo kay
dili na nahimong tinunglo. Maunang niwali si San Pablo sa taga Corinto nga ang cross gahom sa Dios alang sa mga wala gipangluwas kana binuang, pero alang na tong giluwas gahom sa Dios. Mao na mga igsoon, klaro na niya pa dili man mahitabong sangkap ng niya kani ba. O sa may purpose gigama na siya, kabantay mo adtong ni ang ni as Biblia katong tumbaga nga gipagama sa Dios Amahan kang Moises. Si Kristo sa dihang nakig istorya siyang Nicodemo, niingon si Kristo nga iisa unya ang anak sa tao. Mao na nahitabo. Diin si Kristo giisa didto sa Kalbaryo. Og si bisan kinsa nga mutan-aw niini, mga ayon, unsa may ayohon. Kani atong kinabuhi nga nalunang sa sala. Kining mga balati unsa may sakit gawas ana sala. Diba? O niya, Katoliko rin ko na nagtudlo, dili oy. Yan na pa yan, giingon nga, iitsa ang anak sa tao. Oy, dili na iitsa, oy. O yayin niya nang gibalik-balik. Iitsa ang anak sa tao, dili man na iitsa, iisa. Kaya kung iitsa ninyo, wala mo'y kalainan sa inyong asistor nga Pariseo nga tuwa dito, ilabog si Jesus Kristus pangpang. Anagin mo. Diyan muna ang tinuod si sa may bote pasabot aning Charles Nichols Pater. Dong, Brad, sa may baptist ka, Brad. I-challenge ka ko, Brad. Debate ko ka social media online. Kung masugot ka, friendly dialogue lang God. Magsabot tas topic, okay na mo. I-chat niya, unsay ganahan ni mo. Di ba, baptist? Kung may nahitabo sa inyong hang baptist defensor nga atat na atat kaayo kagabi kay gusto gyud debate. Di ang nahitabo, ga-present siya dokumento niya nga ni aras laptop, pati Biblia, naas laptop. Siya, Roman. Paraan ba? Ipakita ng inyong mga Biblia dihang dala. Wala ko may Biblia kay laptop na ako no sa Greek Bible. Pero ginding laptop ang ipakita kay gisulat color-color pa. Di sama ning ato kay naagid ta Unsa man. Pero nakahibalo pa lang ko ato nga laptop iyang gigamit. Di na ko to suklag debate, galangay-langay raman to. Di ko interesado ani mga debator og baptist bitaw nga taga-tagaan at putos buwad. Okay, kita dili ta makigdebate din hinga mabitaw sa una di ko musukol og debate kay nganuman usaray akong dokumento Biblia lang. Unya ang mangita og references or ubang version sa Biblia og dili available na ko. Ay kay ko. Anyway, ingon pang Jeffrey rin yan nga, tinuod ba nang nias unang Korinto 1:18 nga ang cross gahom sa Dios? O di wala na debate. Una ang papel unta, ining negatibo man ka siya, iyang inigar. Saan man ni pagnigar? Saan pagguba? Tudloan ta mo ba? Saan pagguba? Kay bisan kung saan niya guba as Katoliko, dili gid mo kaguba bisan sa iyang doktrina. Ingon ani ba, kung maguba mo, inyong i-prove ba nga dili kining cross dili na mensahe alang sa mga Katoliko. Kay tema pamatudaan nga ang mensahe sa cross ni Kristo gahom alang sa mga Katoliko. Sumas Biblia og referensya. Bisag di na lang ni filming referensya arilan tas Biblia. Mo-provide siya bag bersikulo kapitulo nga kana di ay mensahe sa cross ni Kristo gahom sa Katoliko. Dili na gahom sa Katoliko kay gahom na sa ano ba? Asa man na imong gahom o dili gahom sa Katoliko?
alang-alang maggahom na sa Seventh-day Adventist kung mo ka na amoy cross. Naawa ng inyong kalaking gabaton-baton mag-cross ana inyong simbahan. Di ba giaway na mo anang inyong kauban rapong sa badistang nisipak ninyo kanang Seventh-day Adventist del Septimo Deo. Kay matod pa ni Brad Amores, with due respect ni mo dodong. Pareho ramos Katoliko kay nanamoy cross, membro na mo sa Roman Catholic o niya mao na mo claim pud mong kamo ang tinuod ni Katoliko. Na ay gid ipareha ang Seventh-day Adventist kay wagi may kalabutan ana. Muna nga gubon niya kung dili ni gahom alam sa Katoliko ang krus ni Kristo, asa man ni nahimong gahom. O unsang pundok ka na nagihimong gahom ng krus? Ipasok ng pundok ninyo. Wa man na di man nakapasar ganini mo giwali na imong pundok nga maunay ko na. Di ba? Asa man na nahimong gahom og dili alang sa Katoliko na. Na nga ayaw ikaw na mismo nag-ingon nga ang tumbaga gibungkag na sa Old Testament, wala tay problema sa dihang gipangutana kang Brad John Magparo unsa bay gibungkag ang krus o ang tumbaga, apil ba ang tumbaga ani og apil ba ang krus ani gibungkag, ingon nimo wala. Wala. Andi wala na human ang debate nga nang wala man di ay na siya giapil og bungkag. Kamor may gabungkag-bungkag ana sa inyong hunahuna para inyong ipagawa sa inyong hunahuna gani man niyo na malugit na inyong utok. Di man gina malugit inyong utok ay na man gipakita yun sa man morning ining atong cross bitaw gininasloyo. Kita ninyo mag-live din ng uban diha sa Facebook, gibuak ko noon tanawa ng giingon ni Brad Alvin Sanchez ipang-review ng iyahang mga live nga sa una mirawas ini Katolik karon pagbalhon na kong Katoliko gipang buak ni kuni gipang sunog diba wala man dahil labot na sige bungkag manong kamo gibungkag-bungkag man nga din ay labot diba kani mauman ni ang giingon ni Kristo nga iisa ang anak sa tao. Karon dinhita ang Seventh-day Adventist doon na di ay sila cross. Tinood ba na Brad? Tinood na tanawa ng ilang example ani ila logo simbahan. Wala mo koy picture sa ilang simbahan. Pero di ay picture sa ilahang kini Biblia nila ba? Ni ay logo nila usas mga liman sa Seventh-day Adventist nga akong nahinabi iyan ang gidunay nga dili kuno ni ilang opisyal unsa man ning logo nga inyong gibutang tanawa ng ilang logo mga igsuon na ay kalayo unya na ay cross sa tunga so kung imong tanaw ng ilang simbahan naa nay cross sa ibabaw unya ang cross nila mga igsuon walay inre o wala po hulagway ni Kristo nga gitapot dihang gilansang dili pareha aning ato ba karon ibutang nato nga wala moy kining wala po ning kaning niya ba wala moy inre ang tapad ni Kristo kato si Estas wala man to inre pwede lang atong Dimas kay gisantos naman tong Kristo kay that is muna'y pinagkaunang na santos sa simbahang Katoliko si Dimas nga mismong si Kristo ang nagkanunay sa ari lang tang Estas ay lang tong iamong si Dimas kay panamtos langit kawatan to pero sa dihang gilansang siya sa krus nangawat na pud siya balik pero lahi ang iyang gikawat kay gikawat niya ang kaluwasan gikawat niya ang langit si Estas wala siya inre kriminal nga tulisan basig diha maunang krus sa inyong gibaton-baton aniro di ba
balansiha ko nun ninyo. Tigon siya namang istas ana ron. Yung wala man to siya ikuan. Ayaw lang to giamong si Dimas ha. Kay langit na to. Ikawat na niya ang langit. Munang kita katoliko, magsige tag pangawat ha. Oh, sige tag pangawat og kaluwasan, sige tag pangawat og langit. Atong kawaton si Kristo sa atong kinabuhi. Riha ta. Paalan hinuingon ng ubang relihiyon unsa naman mo brad. Kami may nagkaatik. But anyway, no? Kay since naaman siya ay cross, si Kristo ba gilansang nga Indre. Ang gibuhat na to mga igsoon, atong gihimuan siya hulagway, mauning niya. Kay niingon man si Kristo nga, kining niya ang ingon nga ang bitin nga tumbaga giisa dito sa kamingawan, mausab ang anak sa tao iisa usab aron si bisan kinsa nga motan-aw mga ayo, di ba? Oh. Unya matud ni San Pablo, gahom kini sa Dios. Question, tinuod ba gining dunay gahom sa Dios? Dahil akong friend sa Facebook, although dugay nagyugay na siya nga nag-message nako kaning ang cellphone nako sa unang katong bagong gawas bitaw nga mga touchscreen nga mga bratohon, di ba? Isulod og bursa ag ngalan nga Samsung nga pala. Anyway, Brad, ako'y amigo dire sa Cagayan de Oro, Brad. Gitagaan ako gingon ani ba, Cruz. Hadlok man, kurub-kurub. Diba? Na, mura ka og, mura day nagkatong na-exorcist, binaigo sa, dili mo dawat. Di na to magkita ang gahom sa Diyos. Ako mismo saksi ni ini. Nga naman, at that time mga igsoon, when I was nag-eskwela ko og TESDA insito sa housekeeping dito sa Mulabe, Sambonga del Sur, katong among gisudlan nga mura siya og dorm, ako siya ipon ni gatos kapin, lakig babae, wag ito segregate, maligo, ano ko na. O magitapa rin yung mga laki, mga bahay, 20 days mi dito. O dito mga igsoon, bilhay, gipang saniban o dautang espiritu. Since, doon po tayo, kabalo po tayo mutabang, nung sa dita magtinanga. Ano sa mga kulang tog bato din, ang iyahang cross ato Saint Benedict. O gipangayo manggali tong cross ato sa akong batch, o nag-high school, ako lang po itong gihatag. Pasuoton ni mo groceryhan ang babay katong bahay nga nilupad na sa bangko. Di na gumahawid tong isa STL kay kining ni ang adlok na siya inkuhiri lang kay kana niya ang baba bisag kanta-kanta dili man mo nga. So di siya musuot pag dapat gid sa cross din hinilit agid ang bahay din kisi-kisi. Kuhaan ang gipagkulintas sa kakapirte ginang inita din ako makaya. Tanawa. Katoliko nga bay ha, pero naposes siya. Diha man tayo mga kaigsuonan po na mong Muslim dito naposes, pero mo mutuo aning rituals Katoliko. Awan na lang po ko namugos. Kay, masuko man tong isa, di gidala tong ospital. Dito ang doktor, di mo po na mutuo aning mga ingunani. Kay, gipanuhot ka na. Matabag ipanuhot nga perting kurog-kurog katagaling bangko sa sikyo nga nabahog ki-injection na nilag para katulog. Muna akong experience nga ang cross gahom ginas Ginoo. Unsa may atong bisan og dili ta magkakita ang giposes siya. Unsa may jay prohiba. Ya kining ato mas gamhanan pa kaysa Seventh-day Adventist nga cross. Di ba dili na mo suot ang Seventh-day Adventist ani? Kaya nga naman, o sa may rason nga nung di mo musuot, alibay rin ng inyo nga gibawal sa Diyos, ang tinod, mahadlok mo. Kamu mo siguro demonyo, anong trabaho, o ning usahay nga maanggaan mo og Satan Devil's Association. Sa demonyong ara. Diba? Ay, Ginoo ko. Daghan pa kong istorya regarding about anang exorcist. Kay ako mismo, last na mo itong gitabang katong diya po tayo bayi nga gasugod siya poses. Tuloy may gahawid. Nagsugod siya poses. Alas 6 sa hapon. Nahuman migtabang niya alas 5 kadlan wa jud ko'y tulog. Balibad ba to kung kauban dito sa L300 nga ni abre ang portahan nga walay gaabre. Di akong gidool.
Ayaw sige panghilabot diha kay nangatulog na kung kauban ako rin isog-isog antong tungoda. Gidala ta namo sa parokya sa Mulabi since kay ag Ribulto Lagway ban Senyor Santo Niño di sa mutanaw diha po to seminaryan nga niagi bisag giinsinsuhan na gitabangan ni Ngisir man motong nadala ra po din tawag ampo kay at that time dili ko hilig sa una magrosaryo magrosaryo ko pero Divine Mercy tagsara po pero kanibang rosaryo ni Mama Mary ba di ko hilig sa una diha man to'y kritikir sa simbahan nga naglingsod din taon sa memorya ako na lang gisumpayan o gihunat ginag ko tog singgit basta namoy po ang bahay na ulian katong pag-ampo ni San Francisco og niingon ang bahay hawiri akong kamot digo ay kan bahay ha hubag og tingog mo bahay pero ang ending lalaki rag kalit og tingog di ka mahadlok ana dihan gipangutanan nako kinsa may pangalan mo karon mahuman na ta ni tubag siya sa ako asipat king mata Ben Dawara, di pahawid na ko akong Lord of Pardon. Dili siya mahawid kay perting inita, gibubuan og holy water, iyang kumkumon, iyang kamot. Sa dihang pagbubuan ako niya naman, ibutang na ko akong Lord of Pardon, di gikumot. Iyang reaction na ingon siya, perting inita, kuha anak sa kong kamot. Wag yun nagkatubuhoy Ang nahitabo mga igsoon, naulian gud siya. At that time, I don't kamusta na to. Kay taga-sukon mga to. Paglas na namong kita-kita kay ni Simba Miss kuan sa ni ang parokya sa Mulabi. Niingon doon sa kakauban ako kay pastor may ilang tawag sa kuwan doon magdadam kong Biblia gud. Pastor, dili siya mo tan-aw sa kuan pastor katong usa ka babae sa namay ang atubangan anang sa Mulabi. By the way, kamusta ni Brad L. Sanchez diha sa Mulabi? May gabi ni mo na bro. Luoy in taon, nabahaan ni ilang balay kagabi ni ang kuan, ang dako man kay ito ilahang Santo Cristo dito ba? Crucifix yun nga, life size, na sila nga tubangan. Di man siya mutanaw. After sa misa, na prosesya. O galayog sila atong duha kabay, kay na proses po tong isa. So wala na lang po ko nagpaalang-alang nitawag na lang kong pare o dito ang pare ray nagkapa kalma sa yawa. Mao gini akong munang di kita mawala aning cross nga Saint Benedict. Kung mawala ani. O niya pa o kani gipangayo naman ako nis kaabag gibutang ari. Usa na evidences. O niya kung mahilig magtanaw mga kaso aning mga naposes sa demonyo, di ba usanis gikinahanglan idapat sa agtang o bindita o kaningi ang Lord of Pardon pero dili na lalim ning mosulod ga ana nga butang ha ako di ko pa tuga-tuga ana in case of emergency kaya na ko na pero maong ganang magkuan ayaw kay delikado ning balo sa yawa ana kasuway jud ko ana mga igsoon. That is my personal experience sa Mulabi nga hantod karon di gid ko na malimtan. Pero ni amay Seventh Day Adventist nga nagsupak-supak. May gabi ni Brad Vicente Budyungan. Katoliko ray gatudlo. Itudlo bagod nas Katoliko og wala nas Biblia og wala na gitudlo sa mga apostoles. Mismo gani si Kristo maoy unang nilitok ana siyang mga baba. Si Jezreel, Sister Jerel, Chris, Roxel, mayong gabi, good evening. Mismo ganing si Kristo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Bunyag man na ba, dihi man na kuan, pangulos. Diha sa bunyag, naaning tulo, unsa maning tulo. Amahan, Anak, ug Espiritu. Ug diha sa pagpanguros mga igsoon, ato na siyang gilitok. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kay diha mga igsoon, ni anang Santissima Trinidad, diha ta nangaluwas ug maunay kinabuhi nato nga Katoliko. Gaduda duguning uban ay tatong basahon duguning Biblia sa Protestante. Kining Amplified Bible mga igsoon, atong basahon kaning naa sa Revelasyon Kapitulo 7 versikulo 10
Para magkasinabo ta mga Adventista ha. Kay perting luoyan ninyo. Good evening, si Brad Vicente Budyungan. Yeah. In a loud voice they cried out saying, salvation belong to our God who is seated on the throne, and on to the Lamb of our salvation is the Trinity, to give unto God the Trinity we own our deliverance. Unsa man ang Trinity nga diin ta nang luwas. Di ba maoning pagpanguros maing gabi ni Brad John magparo? O that's why namugna ning tema mga igsoon nga pamatuda ng mensahe nga si sa krus ni Kristo nga gahom alam sa Katoliko. Tinuod ba ning maong timahan ni tinuod? Kay kung dili pa ni tinuod mga igsoon, ay makasupak gid si Brad Jeffrey rin yan. Pero wala siya nagkasupak. Kay ang papilon ta niya yung supakon, walay mabasa sa Biblia nga ang krus dili gahom alam sa mga Katoliko. In fact, nagbasa-basa siya ato mga bersikulos Biblia nga gibungkag na kuno ang tumbaga. Di man na isyo kung gibungkag ba ng tumbaga o wa. Ang isyo, krus ni Kristo gahom alam sa Katoliko. Therefore, kung kabalo siya ang muguda mukita sa dokumento kung dili ni gahom sa Katoliko, asa man nahimong gahom. Kaya kung i-promote ng inyong simbahan, wala may gahom diyang tungoda. Wala gahom. Magkatawa tanin inyong kuwan. Unya ang iyang palakaw ay nidaog siya sa debate. Wala, bisan ako nagtimbang-timbang. Wala digid siya kada, wagali siya nahimong ambot unsay asa ni dapit niya. Una nga perting loya. Now, with regards ayang pangutana, gitudlo ba ni sa simbahang Katolika? Sa Biblia o sa mga apostolis. Kaya matod pa niya, wala may apostolis na nudlog panguros. Okay. Ang apostolis dili na mutudlo o walay authority gikan sa taas. Isodas inyong utok ha. Unsay authority sa taas? In Old Testament pa lang daan. Itong wasahon na Christian Community Bible o niya po tayo Bisaya Biblia sa Kristohanong Katilingban. Pero aritas in English. Kaya kung di kakasabot og in English, sigundaan na ito nagbinisaya. Pero klaro gining in English kay kining manguros ta mga igsoon sa in English pa na gitawag na siya sign of the cross. Mark of the cross. Dinhita. Ezekiel Kapitulo 9 versikulo 4 ngadto og 6. Ingon dinhi, and he said to him, pass through the center of the city through Jerusalem and trace a cross on the forehead of the men who sigh and groan because of all abomination committed in it. Okay ka? Biblia okay. Ingon ng Diyos, pamarkahan tag cross agtang. Question, nahitabo ba na sa Katoliko? Yes. Magulang galitaga sa ulog ug kwaresma. Unsa man ang Miyerkules sa Badles, unsa man ang adlaw? Miyerkules. Diba? Namo na, wala. Padayon, tuloy ang basa. I heard him say to the others, ni laptop at ang gibasa. Di ni laptop at ang gibasa. Dito pa nas baptist nga ni present og laptop. Ayaw na. Heard him say to others, now you may pass through the city after him and strike. Your eyes shall not look with pity, show no mercy, do away with them all. All men, young men, virgins, children, and women, but do not touch anyone marked with a cross. Marka sa cross. Ayaw tanduga.
Dinhi sa Bibliang Bisaya mga igsoon. Klaro atong mabasa Ezekiel 9:6, patya sila apan ayaw tanduga ang Adonai. Atong sa amin para ingon bala ni Jeffrey rin yan og asa ni mga Adventista magama siguro ni nagap atong basahon. Ezekiel kapitulo 6 kapitulo 9 bersikulo 6. Ato gihapon ni kuan ha Ezekiel. Nalimot na ikon abot ta YouTube channel. Tanan na to mga videos ato na lang i-upload dito makaya lang. Ari to sa 6. 4 ta magsugod. Mingon siya agi sa tunga sa syudad sa Jerusalem ug markahe sa krus ang agtaw sa mga lalaki ng hupaw gugulo tungod sa tanang mangilaan nihimo dinhi. 5. Nadungog ko siya nga miingon sa uban karon magkaagi ka sa syudad sunod kaniya og pamatya sila ayaw tan-aw nila sa kaloy ayaw pakitag aghop ninintanan sa mga tigulang mga lalaki mga batanong lalaki mga birhen mga kabataan mga kababayan na panayaw tanduga ang Adonai timaan sa cross. Kining mga Seventh-day Adventist kay wala man timaan sa cross kay di man ikabalong manguros disgrasya gid mo pati yon gid mo sa Dios amahan mo nagiingon din sa Biblia dili ako inamhulong ana. O sa therefore kay ang Dios amahan na mismo nag-ingon mo nagitudlo sa mga apostoles. Kanya kinahanglan bagid ko no nga litra po litrang ipabasa sa Biblia. Sige patas ta. Pagkain ko no kung bersikulos kapitulos Biblia nga ang pamuros wala gitudlo sa mga apostoles way mabasa. Mga tao na litra po litra nabasa na. Unya inyo na pong pasangil dili man na literal. Yung saon man naron. Ang cross ko na bihang giingon ni Kristo sa Biblia mga alantoson ko na wala problema na. Kaya ang cross daghan magmining. Disgrasya gid mo nagkana kani bitaw gi stricto pang Biblia ug tuman. Pagtan-aw tumanon ang Biblia ingon ng Dios ang way timaan gipatay ito ay protestante dito sa maning doon na may nanawag ganing atong messenger mga group chat debate na sana unya na di ko diba pertinuya pati baptis na kuridas pag-ingog mo kung tigbason baptis ka ingon ang Diyos basta istriktohon lang na paglingi iglesia ko apil gihapon pertinuya masiguro mauni no wag pertinuya. Now, mismo si San Pablo ni hural na. Ni hands up na si San Pablo. Nagkining cross dahom sa Dios alang sa mga giluwas aban. Alang na adtong mga wala giluwas kini binuang. Unsa giingon ni San Pablo? Diha sa Biblia atong basahon. Pilipos 3:18. Ni hural na si San Pablo. Lain na pong hural si San Pablo ani. Efeso 3:18. May ni magklaruhay ta. Niingon si San Pablo. Pilipos 3:18. Yeah. Kung sa may giingon ni San Pablo, mga igsoon, paminaw ha, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panag-ingnan busa awatan ninyo. Kadtong nagsunod niini. Bersikulo 18. Unsa ipaawat si San Pablo? Si San Pablo ng Urosman, Galacia 6:17. Patik ni Kristo iyang gidulas yung lawas. Diba kay kanang panguros patik man ni Kristos lawas 18 gisultihan ko kami niini sa magkadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha hilak si San Pablo paminaw mong San Pablo kay gihilakan baya mo nga adunay daghang mga magtotoo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa cross. 19.
mosangko gayod sila sa impyerno. Desgrasya mo ani. Ha? Dili ako namulong nga na si San Pablo. Hoy, paminaw lang mong San Pablo. Nihilak na ba si San Pablo? Uban sa mga luha. Tininood na ginigya ha. Usangko gyud mo sa impyerno ana. Nga naman, unsa may ebidensya? Ang Biblia sa Gipadayag Kapitulo 7, versikulo 2, naingon, unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka mga anghel nga gitagaan sa Dios ug gahom paglaglag sa yuta ug sa dagat. Versikulo 3, miingon siya ayaw pa si padi ang yuta ug ang dagat ug kakahuyan angtod nga ang mga sulugoon sa Dios. Sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. Di ba? Oy, sa Biblia giingon dinhi nga kadtong mga luwas kini sila adunay patik sa agtang. Unsa maning patika sa agtang moning niya Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 6. Desgrasya mo, di mo kahibalong manguros. Di man na pwede sa langit. Karon pa lang daan, useless lang inyong sigig barto-baton anang cross anay inyong simbahan niya walay indre, ipanapot pa sa inyong logo. Kauban namang istas. Kauban namang istas. Karon, kung ang cross gahom sa Dios, brad, ngano man nga daghan magdemonyo anang Katoliko. Magsige mong panguros kay abog konos demonyo. Dili lang kay kani manggong cross, dili lang na siya abog sa demonyo. Aron mong masayod. Daghan nagmining. Kahom sa Dios, abog sa demonyo. Diha na to gisubli ang kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Isip kita mga Kristiyanong tinubos ni Kristo, muna mag-sign of the cross ta, paghimaya sa Santissima Trinidad, the shortest form of worshiping God. Daghan mo na. O atong i-grant nga abog siyawa, ang anong manguros mo, nadayawa diha sa inyong simbahan. Yes. Di ba ito mulikay? Naingon dito ang Santo Papa si Pope, atong basahon yung sumay giingon ni kuan sa atong record ni di mo guna to kuan. Timan ha ilista ni mga protestante nga gipamulong ni Gapo. Gipamulong dahil Gapo nga ang yawa nasa simbahang Katoliko. Di ta mo likay ana. Nga naman ningon si Paulo Sixto, Papa Paulo Sixto. The smoke of Satan is entered the church. Naa si Satanas sa simbahang Katoliko. Unsa may tuyo ni Satanas dia aron pagtintal sa mga katauhan sa Dios. Sa ilaha brad sa lain sekta, wa man nangyawa ay natural. So may anhaos yawa diha kandidato naman mo prayaha. Ya, kandidato na mo para siya di wala lagi. Sa mong yawa mo tintalan niyo diha naa naman mo sa manintalay. Utok bread atong gamiton para di ta maulawan. Diba? Niya si Brad Ruel Montijo magpulong. Well, kamusta man Well? May gabi mo da Well. Lag-lag sa merkado panagsaul. Anyway, usa dis mga buotan na to nga mga kauban sa trabaho sa una, no? But perting luuya o mauni atong sundon ng Biblia. Pagid mo. Mauna nga magsupak-supak mo sa Katoliko, magkadaog lang ka kuan ba? Tabangan pati ka og kining budget. Bawo mo siguro minaw ni siya usahay. Wala na ba live kay hadlok na ito bago ni. Kibaw ko nga tabangan pati kagwali anang kuan. Magpabunyag ko og kuan na lang. Seventh-day Adventist, kung naa kay mabasa nga kining mensahe sa krus ni Kristo
dili gahom sa Katoliko kay gahom ni anang unsang puno ka kahana. Kaya kumukuyo gugasa na. Dapat kung musupag ka ani, ay mga ebidensya ba? Ayaw may pakitaan ng mga naras kapitulo ba, bisikulo laway, mga huna rin, way resibo, istoryang way resibo. Oo. Diba, disgrasya mong ginawa ng tumuda, huwag mo ginaya itong sundo ng Biblia. Diba? O niya, si Judas mga igsoon, niingon siya nga, ang kamatayon, no, na yung mga tao nga nagsamok-samok, sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo. Unang, kitang Katoliko, kita ra ang nagbaton aning tinuod nga pagpanguros. Bahala i-representar niyo ng Pilipinista, piki na ilang panguros. Kaya naman, one time around, namatay ni ako ang lolo, uyuan sa akong mama. Duha sila man nag-asawa kay giambo sa rebelde ba. So kay Pilipinista man, sod pud mi dito sa Pilipinista. Sod mi kay kining ni ang dito man di bisahan kunuhay. Di sod dugay-dugay na hinuon to. Tapos ang ukayo ni napo ba tong ilahang credo din credo sa Pilipinista ba? Malingaw kung basa to yung credo samtang ga-obserbar ta mga igsoon kay kini lagi pong ignorante punta anay lang simbahan o niitiid lang ta. Mura bag katong agent exportor ba nga niitiid adira. So ang nahitabo may sige mag-ampo ning pare dili to pare na may panguros ni. At that time sa tunga-tunga niya nanguros siya pero gaduko ba din gamay murag gikalit ito murag kanang ulaw nga unsa ron nga dili mo sabot ang kuan. Dili para nato bito nga sa pagsugod pa lang manguros ta. Okay nga naman, that is sign as a Christianity kay niingon si Kristo sama ka moslubo nga walay timaan nga kita-kita kan lang sa mga tao. Nang isip timaan sa Kristiyano mo ni ato. No, ang nahitabo dahil usag katawanan kaayo nga linya ba nagakuha ta og Xerox copy anang ilahang manual sa simba. Liturhiya sa pulong sa Dios. Credo sa ang credo. Dahil gigingon din sa ilang credo ha. Atong basahon murarag credo rag hapos Katoliko pero nato ni basahon din tulan ning kuan nagatuo kami usa ka Dios amahan magagahom buhat sa langit sa yuta sa mga makita o dili makita nagatuo kami sa usa ka Ginoo nga si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios gipanganak sa amahan sa walay pay katuigan. Dios ikan sa Dios kahayag ikan sa kahayag matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod gilalang dili binuhat usab kinaya samahan mamaor po din credo sa Katoliko no pinaagi kanya og tanan himo alam kanato ug alam sa atong kaluwasan maayong litok-litok sa pare pare litok po taon mga membro dati gikan sa langit sa gahom sa balang espiritu gianak ni Birhen Maria og nanghimong tao tungod kanato gilamsang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato biganto siya namatay gilubong sa katulong adlaw siya nabanhaw aron matuman ang kasulatan bisa ka siya sa langit tagalingkod sa tuo sa amahan siya mobalik nga mahimayawan aron paghukom sa mabuhig sa mga patay ug ang iyang gingarian nga way katapusan nagatuo kami sa balang espiritu ang Ginoo ug nagahatag sa kinabuhi nagayikan sa amahan ug sa anak uban sa amahan ug sa anak kasibag himaya sulti pinaagi sa mga propeta dinhi na nagatuo kami sa usa balaan Katolika Apostolika simbahan. Akong gipangutan na itong di upo to ingon nga guwang lumurag na siguro tos 18 edad ito na niya lito ko ba di nagatuo madi mo Katoliko madi anong Katolika Apostolika ng simbahan balaan pagod wala mo nung pasakop sa Katoliko ng simbahan na naawa ni Pilipinista wala na siya dagang imit nihilom na lang siya na kay operte maginang budget headshot magin sa anay lahan na muna nga bisag kung saon yung awat-awat
nagpabilin ra gyud ning kamatuoran nga pirated ra gyud mo. Unsa may pirated? Di gyud mo iya ni Kristo. Tanaw to ninyo suhid-suhid sa Katoliko nga namutang mong cross. Kanang sa inyong simbahan. Tigisaway na mo sa inyong kauban nga del Septimo Dio. Kaya naulipon na mo sa Roma, ana. Naunsa na gudod taon mo, yung mag-unay rin mo ulan tugi, di hasulod sa inyong pareho mong namahulag sa bado. Diba? Ay, ginoo ko. But anyway, usahin mo, wala rin nito mo. Now, pertig yung apikihan mo na, kita rin, sus, ginoo ko, muna kong giingon nyo ba nga, kuray na looy. Kuray na looy ninyo. Muna nga, mga igsoon, para di yun ta mabitik aning mga classes pagpanglingla, magamping ta. Kay, kung di ta magamping, naghanat ang gulug-gulugan na ni magpaulog-ulog pataanin nila. Pero wala naman tayo igong oras ang tad na lang sa sunod nga higayon pohon kini inyong ubos sa sulugoon sa Ginoo manamili ta kanyo sa paghihundagan. Salamat sa inyong pag-uban kanako sumubo og panahon hangtod sa sunod nga higayon. Daghang salamat. Og shout out ang gabi dinhi si Brad Arman Cañete, paso ang Baptist bro. Disgrasya. Anyway, daghang salamat og may gabi ka na to. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.